Parcel nimo sa Shopee nga 5,000? 8,000. Pila na mo order? 200 naman. Lah. Ah, dili ni siguro mao. Pero, Sa TikTok ka nag-order? Ah, may 5,000 ya. Mao ni nga number oh. Pero, 299 ro. Na 5,000 lagi ni siya. Pero kapangalan sa imuha oh. Sa Tonyo Correlias Street, Poblacion makilala. Tapos mao ni nga number. Nakabox siya ba dako? Nababiya na bayaran. Pero, Tanawa daw, sir. Liyog ko, sir. Abri lang, sir. Surprise! Happy, happy birthday! Ah, dali, sir. Hindi ang tamis ng iyong ngiti, parang Ah, dali, sir. sabi. Sige lang, okay ra. Bago magyapon. Happy birthday! Pila ba ka, sir? 20? Oh. Pila, bata ba, oy? Okay. Tanawa daw. Ah, happy birthday, love, love. Ah, dali, dali, sir. Walang ibang nag-aatid. Ah, ah. Sir, si ma'am na siya ay mensahe para sa imuha. Ano siya? Hi, love. Happy, happy birthday. Wishing you more birthdays to come. Pasensya kaayo, love, na wala ko dira. Kabalo na ka, busy kog pangitag panglaag nato. Ha ha ha. Bitaw, love, bawi ko sunod. Hope you enjoy my small surprise para sa imo. Stay masinabtanon na uyab gyapon sa ako, alablab ha. Unta dili mausab imong paglove sa ako ah. I love you, love, love, and enjoy your birthday. God bless. Surprise from your lovey, Gisa May Sinesa, all the way from Kalinan, Davao City. Yeah. Sige, sir. Wala ka kabalo? Ah. Sir, mga yumig, unsa imong kaingon kay ma'am? Dali diri ka. Galo, maulaw. Sige lang, okay ra. Ni, love, dapat kaya ni, wala ko daw, mga ngani. Wala ko yung gilis, oh. Oh, wala may ilis na nga forma. Wala yun. Kay mama, palit ako sa daan mo. Ah, ayan nagsudan kay dagan nagsudan. Padala ka ni ma'am og handa. Unsa pa? Unya, oy, I love you diha. Love you, love. Ah. Okay. Bago pumunta ba? Ah. Ah, sige sir, makanta sa tag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, make a wish and blow your candle. Yehey, happy birthday. Nya, nalipay ta karon sa gipadala ni ma'am. Last message para sa iya ha. Kaya lang ako Ito yung na, nakilig na. Kaya lang ako yung Okay. Sige, happy birthday. Kinapawan na niya. Kinapawan, opo. Happy birthday, palakpakan na to si sir.